Mayong adlaw kanyang tanan, mga kaigsuonan o mga kahigalaan ko diri sa ato ang 5-minute Devo or devotional. Ang atong mensahe karon mahitungod kini sa paghulagway sa tulay sa cross o bridge presentation. Kini siya ginabuhat nato igsuon aron ang namati karon makasabot siya kung unsa gayud ang plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ngano nga kinahanglan gayud kita og Kristo sa atong kinabuhi. Ilabi na ang tagsa-tagsa kanato makabaton gayud og kaluwasan. Dapat kita makabaton og kaluwasan tungod kay mahinungdanon kita sa Dios. Siya nagbuhat kanato ug gusto siya nga makabaton kita og relasyon kaniya. Apan ang tawo misupak gayud sa Dios. Siya nagbuhat sa Dios. Gingon sa Romans 3:23, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Or ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Ang atong sala maoy nagulang kanato ug sa Dios ug hinungdan nga naputol ang atong relasyon diha kaniya. Ug ang sala nga atong nahimo kinahanglan masilutan. Ug tinuod gayud kana silutan ta sa atong mga sala. Sa Romans 6:3, "For the wages of sin is death." Ang bayad sa atong mga sala mao ang kamatayon. Ang kamatayon sa Biblia mao ang lawas nun nga kamatayon o ngadto sa eternidad nga gitawag og impyerno. O gusto ba sa tawo nga moadto sa impyerno? Of course, mingon ang kadaghanan dili gayud. Busa naningkamot ang tawo nga moadto sa Dios pinaagi sa paghimo og mayong buhat, sa pag-apil sa relihiyon. Apan nagaingon ang Ephesians 2:8 and 9, "For by grace you are saved through faith, and this is not from yourself. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast." Sa Bisaya, tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa inyong mga buhat, kundi gasa kini sa Dios. Aron walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong pagpaningkamot. Okay, so ang Biblia klaro kaayo nga nagsulti nga si Kristo mao lang ang tulay ngadto sa Dios. Mao kini ang gisulti sa John 14:6. Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." So mao na ang gisulti ni Jesus. Sa Bisaya pa, si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundi moagi kanako." Kung gusto kang makabaton kag kinabuhing walay katapusan, kung gusto ka moadto sa langit, dapat moagi ka ni Jesus. Unsay bot pasabot? Motuo ka ni Ginoong Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Ingon diha, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life." Okay, so kung ihatag nato ang tibok natong pagsalig diha lamang kang Ginoong Hesus, aduna siya sa atong basahon sa John 5:24. "I tell you the truth, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be condemned. He has crossed over from death to life." Kung sa Bisaya pa igsuon, sultihan ko kamo ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. So, klaro kay diya giingon nga ikaw may kinabuhing dayon or eternal life kung motuo ka ni Kristo Jesus. Ikaw na nakalatas na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Crossover. Gusto ba nimong mulatas pa sa pikas tampi pinagi sa pagsalig ni Ginoong Hesus lamang alang sa imong kaluwasan? Dapat imo nang seryosohon paghunahuna igsuon. Kay niining kinabuhi ang importante may problema man ta wala, may COVID man o wala, or kwartahan man ta o atay kwarta. Importante gayud nga makabaton kag kaluwasan sa imong kinabuhi. O kana imong buhaton igsuon, imo gayong dawaton si Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. So, kung gusto ka nga modawat ka ni Kristo, giyahan ko ikaw sa pag-ampo. Umusunod ka sa pag-ampo nato karon. Kini siya pagdawat nimo sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-ampo kita. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat nga ikaw nahimong tulay ngadto sa Dios. Akong ibutang ang tibuok kong pagsalig diha kanimo. Pasaylo ako, giyahi ako og hinaot nga mahimo na ako nga imong higala. Ginoong Hesus,
Ikaw akong gidawat nga Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo sa hatag kanako og kinabuhing walay katapusan. Kini akong giampo pinaagi ni Kristo Jesus. Amen. So gibuhat mo ba kato igsoon? Ikalipay ko ikaw nga nahimo ka nga anak sa Dios ug makasiguro ka nga ikaw makasulod gayud sa langit. Kung adunay mga pagduduha nga moabot kanimo, hinumdumi nga kanunay ang saad sa Dios. Diha sa John 6:47 giingon, "Most assuredly I tell you, he who believes in me has eternal life." Sultihan ko kamo ang motuo may kinabuhing walay katapusan. Munay ato ang puptan igsoon. Kung motuo ka kaniya nga Ginoo ug manluluwas, ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan. Amen. So dalaygon ng Dios.